Forced evacuation ang ipatuman sa pipila ka mga pamilya sa usa ka sitio sa Baybay City, Leyte. Kini human makita nga adunay pagpangliki sa yuta sa dapit. Gi-inspeksyon kini sa mga otoridad aron masayran kung luwas ba sa mga residente. Ano ang report ni Nico Sereno? Kini ang mga liki-liki sa yuta nga nakita sa sitio Pamutusan, Barangay Makinhas, Baybay City. Gikabalakan ang mga cracks, maong gipatan-aw kini sa mga geologists. Sa assessment sa Mines and Geosciences Bureau o MGB, daghang mga crack ang nakita sa pipila ka mga parte sa baybay, apan kini pa ang gihimuan nila og detalyado nga report. Sa sitio Pamutusan mismo, girekomendar ang forced evacuation sa unom ka mga pamilya tungod sa karisgo nga mas mudahili pa ang yuta. Tungod niini, gitigom sa taga CDRRMO ang mga residente aron mapasabot sa lakang nga himuon sa gobyerno. Kagabi napatuman na ang pagpabakwit sa unom kapamilyahan kinsa misanong sa maong lakang. Giabisuhan sa Baybay LGU ang mga residente nga likayan una ang pag-adto sa mga landslide areas mismo. Kini aron makalikay sa disgrasya kay delikado pa ang dapit. Gipatan-aw pasab ang mga lugar nga naapektuhan sa pagdahili sa yuta. Sa uwahing datos sa LGU, aduna pay 1,849 ka mga individuals o 551 families nga namakwit ug nagpabilin sa 12 ka mga evacuation centers. Samtang laing hugna sa mga namatay sa trahedya ang gipanglubong na. Gipangunayan sa mga otoridad ang pagsuperbisar sa mass burial sa mga nakalas sa kalamidad. Sa labing uwahing tala sa LGU, bisaka na sa 123 ang mga namatay ug missing ang 66 ka mga tao. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.